Mga beachgoer nga gikan pa sa managlahing lugar sa Misamis Oriental ug Cagayan de Oro City midagsa sa mga beach resort sa Upol, Misamis Oriental niadtong Easter Sunday. Ani report ni James Paulo Yap. Sayo pa lang sa buntag halos puno na ang mga beach resort sa Upol, Misamis Oriental kagahapon Easter Sunday. Ang uban kanila nagsayugyod aron makakuha og maayong plastar alang sa ilang pagpangaligo. Tungod niini, sayusab nakaalerto ang mga personahe sa Upol MDRRMO, BFP, PNP ug Philippine Coast Guard. Sumala sa Emergency Operations Center sa Upol, miabot sa halos 10,000 ka mga individual ang midagsa sa dagat kagahapon. Tinod, gamay rata pero naghangyo ta sa uban nga mga beachgoers ug sa uban mga teams nga kinahanglan kita tanan magbinan tayon. Kinahanglan vigilant ta. Ang mag-uyab nga sila Ken Bakyal, sayusab nga nag-chill sa dagat, kauban ang ilang fur baby. Tungod na anda nagyud nila kini matang Easter Sunday. Planado na permente sir para murag bunyag yapon ba? Padayon nagyapon sir. Bawal mga lumural. Ang lisod lang nato diri kung hapon na palong sa gabi kay ang dagat palayo na, hunas na. Layo na kayo ang mga tao. Munang ready ang atong mga floating asset. Hinuon sa kinatibukan, nahimong malinawon ang kasaulugan sa Easter Sunday sa Upol, Misamis Oriental. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.